man nga walay tao nga dili masayop. Ato gining isilsil kanunay sa atong alimpatakan. Kaya usahay ra ba kung masayop ta ato i-blame ang uban. Ang matag usa kanato masayop gyud ta. Apan lahi-lahi ang atong pagdawat sa atong kasaypanan. Ha? Ang 10 commandments kunurong panahon gihimo ng 11 commandments. Ha? Ang ika-11 mao nga kung masakpan ka ayaw gyud ang kuna. Paita. Muna nga nagkalailahi, do masayop tang tanan, apan nagkalailahi usab ang atong pagdawat sa atong tagsa-tagsa ka mga kasaypanan. Adunay magmahay lang. Pagbati kini nga aduna tay nahimong dili maayo. At least nagmahay. Usa ka na kapagbati nga atong gibati nga naatay nahimo nga dili maayo. Unya sagad mawad-an taog kalinaw. O mong gini may tabo. The moment nga masipyata, the moment nga makasata, kita mawad-an yun o gitawag aning kalinaw. Sagad pod ang pagmahay, maoy unang ang laman sa pagasundan sa pagbasol. Tanawa ha, kung kita masayop, kung naanagali ang pagmahay, mauna kini ang gitawag og unang ang sa pagbasol. Diya sa pagbasol, mitabok ang nagsayop ngadto sa kaakuhan. Importante ni, kay karon ra ba kuno kung mangumpisa sa atong mga sala, dili pwede nga dili ta murason nganong nabuhat na nato. Ang tinud-anay nga pagbasol, kinahanglan nga ang taong nakabuhat og dili maayo mutabok ngadto sa iyang kaakuhan. Sabot ipasabot mangangkon ba? Dili kay muingon ta nga nakasa ko padre tungod manggod niya. Nangabit ko padre tungod kay magsige manggog text nako. Dili na tinud-anay nga pagbasol. Kung dili ang tinud-anay nga pagbasol mga igsuon, mao ang pagtabok sa taong nakahimo og salaod ngadto sa gitawag og kaakuhan. Kung ugaling adunay nahitabo nga dili maayo, kita ang responsable niini o dili gyud ang ubang tao. Mind you, ato ni hinungduman, nasayop ta, gumikan kay ang responsable gyud niini, lumiro unong responsable, mao gyud ang atong kaugalingon mismo. Ang pagbasol o ang paghinulsol, mao ang usa ka pagbasol nga inubanan o pagsalig sa kaluoy sa Dios. Adunay usa ka kardinal nga miingon, don't be saved by the word mercy. God forgive our sins when we repent. Ayaw pagpailad anang pulong nga kaluoy. Tungod kay ang Ginoo mo pasaylo sa atong mga sala kung ang matag usa kanato magbasol sa tinud-anay gayod. Pagbasol kini nga andam pagtalikod sa naandan nga pagpuyo o bag-ong kinabuhi. Ano makitaan kung tinud-anay ba kitang magbasol? Kanang andam na tang mutalikod sa atong kinabuhi diha sa mga kasaypanan nga atong nabuhat ug maningkamot nga magpuyo ug usa ka balaan ug manipayon nga kinabuhi. Importante kayo ang pagbasol kay nga naman sa atong mga sala dili kay kay kita aron lamang magpuyo og kinabuhing malinawon kundi usab ang atong pagpakasala mao'y sakyan kanunay sa yawa. Aron ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon iyang matintal ug ang atong kalag malaglag nato sa impyerno. Sa atong ebanghelyo karon, gipadala ang mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo sa pinagurha uban sa pahimangno nga dili sila magdalag kwarta pagkaon ni puntel. Apan sa dihan ng lakaw na sila, ang ilang unang giwali
ngadto sa mga tao kinahanglan nga sila maginusol sa ilang mga sala, ilang gihinganlan ang mga yawa ug giaplasa nila og lana ang mga masakiton ug daghan kanila nga naayo. Tanawa gud ang pattern. Una, gisangyaw sa mga disipulo sa Panginoon Jesucristo nga maginulsol kita sa atong mga sala. Ang ikaduha, gipagawas nila o gihinginlan nila ang daghang mga yawa o giayon nila ang masakiton. Sumaybot ka sabot nini. O dili ta maginulsol sa tinud-uray sa atong tagsa-tagsa ka mga kasaypanan, kasalanan sa kinabuhi. Mao kini i-trigger kanunay ni Satanas aron ang kita iya matintal. Ilabi na kay gusto siya na matagkalag nato malaglag yun dito sa impyerno. Barang kinahanglan na sa tinud-anay kita maginulsol. Doon sa Santo Doctrina Santos Luis sa mga isong ng Kristo, dili kalikayan nga masayot yun ta. Kaya wala mag-perfecto ibabaw na ng kalibutana. Ang matag-usa, matag-adlaw, mahikahimo yun o kasalanan, batok sa Ginoo. Apan, diha sa atong pagbuhat o kasaypanan, nindot unta, na kita maghinulsol kanunay pinaagi sa pag-angkon ni ini. O dili unta nato tugutan ang yawa na kining atong mga sala mao kanunay iyang gamiton aron pagpintal kanato aron malaglag ang atong mga kalag. Nindot unta na sa pagpuyo ibabaw ning kalibutana sa atong pagpangayo o kapasayloan nato sa Dios gikan gid kini sa atong tiunay o tinud-anay nga paghinulsol. Ang tao nga maghinulsol sa iyang mga sala mao ang tao na iyang akuhon o iyang himuon nga siya responsable sa iyang nabuhat ug labaw sa tanan andam siyang mutalikod sa mga naandam niyang pagpuyo ug magbag-o siya sa iyang kinabuhi. Palihog manindog. Ang tukuray padayon ito pagtuo